Kay gimahal ko ikaw sa walay sama. Kinsa siya nganong nagluip ka. Kinsa siyang gimahal mong labaw pag... Beatrice! Ay, ala nang saling. Ala, ikaw mang gudi ay na, oy. Nang, nakadungog ka sa kong kanta, nang. Ay, dayoy. Pastilan. Karon pa man ko nimo. Ay, kamaayo gud ay nimong mo kanta, Inday. Nagtuo man kong si Lady Gaga tong nagkanta. Mo gud ay ni. Pastilan. Grabe sa di mo mudag bulatik nang, Ha? oy. Sunod kun mamulatik man gani ka, kana sang duol-duol sa tinuod, nang. Ay, dili to bulatik, oy. Tinuod to. Amot na sa kaha, di ba ka ni dautan ang akong pandungog? Kay usahay baya, mabungol pud laba ko. Ay, labi gutomon ako, mabungol ko dayoy. Tama na diha. Ay, unya sa may tuyo nato ni mo, ngano man ka? Ang mga kag mantika? Ay, di dayoy. Okay. Ingon ani man kung orasa mangayo na kag mantika kay maglisod tag lutos imong itlog kun way mantika, di ba? Ay, dili in taon, Indayoy. Nagkapalit naman kong mantika tong naslapad. Mao ba? Aw mahinuon nang. So unsa magiato nimo nang? Ay, kuanday ba? Kining. Mangayo unta ko. Asin? Ay, dili. Kuan ba ka nang? Daga naman yun ng mga kuan, oy, dahon ninyong kamunggay. Pwede kong makapangay. Bisag 5 lang ka palwa nga kamunggay sa kamunggay. Ay sus kanay. Uoy. Hala no, maikog pagyud ka nga ikaw ra man gani hapit nakahurot sa mga dahon ana. Hapit nam gina nga upaw. Oh, mao ba? Ay, sagdi lang. Nagtanong naman ko, ana. Ha, mao ba na? Aw may hinuunang uy. Uy, nagtanong ko. Tulugan ni na kapunuan. Pero wapay na uy dahon. Sang nga papulos. Pero sige lang. Inig panahon, ana. Tagaan takaday. Ay sus ako nagunahon na anak nang uy. Pagwalan diha nang. Ana naman kakinatkat ana. Ay, bayran lang na ko, Inday. Ayaw lang uy. Mahala na rubas kamunggay ron. At to kag merkado, tag-tres ng palwas kamunggay. Ihatala na ito tag-dos nang. Ha? Ilog na kanot uy, gahal-hal ka lang. Ay tuon pagtuuan na niya ng saling. Ay but-buto na. Bak na Beatrice, oy. Oh, ikaw cute ka, no? Oh, sige, daya. Magkuha lang ko gamay. Oo niya, kining kuan di ay diabetes. Unsa man na ng saling? Kining, pwede ko makapagayo ni mo duha ka kanang palito sa puspuro, day. Tutusin ko ang balitos puspuro ng saling. Grabe naman sa kakanot, oy. Nang, wala yung libre ro nang, ang tanan na anay bayad mo. Ay pagtuuan na niya ng saling oy. Sige na nang pagkuha na nito kamunggay niya, pahuwa mo takas pusporo. Ay, salamat, aon, Beatrice. Sige, magkuha na ko, day. Sige. Saan na ko, Beatrice, oy? Ilog na kanot oy. Naong ka jukay kwarta bisa kun saon kada. Samadya, oy. Noong taon, tanaw lang og naong ba ni? Murag nga ninig, Coco Martin og naong. Ay, Papa de, hilom di ay kokos imong mata. Hawa di be. Ingon ani ka bagag naong akong bana, gawas nga baga, naong pagyukwarta, mao nga pirmi gid na ko siyang mayawyawan. Unya, Pre! Pre, di ali ka, malip lang ka. Bitaw pre, murag kusog yung signal dari pala. Pre kanot. Pre kanot, kusog ko ng signal pre. Sabi kay istorya mo. Ha? Ambo mo dro bang kaya? O sa kamu man? ba? Di ako nakita ko ninyo. Pero mo doang ang lakaw mo. Kita ko naglakaw mo. Isundan mo kay ibaw kong ari mo pingon. O sa di, may ka dagiring sa. mao gyud. Juan, ano mo ba? So, pang mag-ay mo ron? Agoy. Sa una, adto yun mo mag-stambayan sa bahay. Karon, mangita mo mo lugar nga kamukha mo, ra? Layo na nyo, pre. Uy, Pre. Nonsa ka pre kanot. Nonsa, yung tawad na. Dalag may gusto istoryahan ba nga kami rang duka. Mo nang ngita ibig tindahan para mag-istorya mig maayo ba? Di ba pre? Pre Simon? Bitaw, pre Jigo. Ay lados kanot kay patay na to Jigo na. Bitaw, pre Simon, oh. Kuan ba? Kining doon na mo kung istoryahan ba yung trabaho taon kaya ako ni siyang pasundong trabaho. Unya. maulay, kamukha mo, ra. Kumpare ko na ninyo. Papila sa rin inyong lakaw, eh. Hibaw mo nga, wala tayo waward nga dito, wala tayo trabaho. Mo ba? Pre, sa man pre. Masur ka sa mo trabaho? Oy, nga luto ni, paplay ako dito, abe. Yun, agad sa may lakas ninyo power, eh. Si Paris Simon, pre. Ay, iya mong kung pasundog trabaho, pre. Sira di man pasudlon, pre. Pasudlon po ko, pre. Uy! Oh?
nangausap naman mong duha, oy. Kanya adto, sa ako pa doon ay trabaho. Sige yun mong suroy dito ba, eh. Makanon pa tamo, paimnon. Iba ba mong pinagasto na ko ito kung mga ito mura mo? Dako ko gasto, eh. Eh, dagko ba yung kaon? Ha? Di mo manginom ko, way sumsuman. Di ba? Masaman, pre. Pre, Simon, sige, sulti na, kanang na lang ko ba? Kaning, pre, kanang tinuod, no? Si Presidong, yung pasuod ako trabaho, di man ako mo yung pasuod niya. Pre, pasuod na lang sa kanot, pre. Para doon kami, pre ba? Mo ba? Oo, sige, sige. Ato na istoryahan. Dai. Tagay, may beer niya. To kabuok, to pamilya, dai. Sabi? Unsa ka nun? Oo, may trabaho na ko, ray. Ah, kuyawa po. Lagi! Kitabangan ng duha, ha? Kitabangan ko. Kitabangan lang Simon, Presidon, kita ang gulmito ko. Kitabangan ko, makasud ko silang trabaho. Ano? Unsa man ko ng trabaho, ah? Naas machine shop. Tig tabang-tabang ko sa mga kuan ba? Ting panghulma, ting alsa sa mga puthaw. Ano? Mao ba? O mainuon. At least mapusla na kakanot. Di kay magsikilag pangwarta diha, sigig pangwitik og kwarta sa kumpitaka. Kanus aman ka magsugod sa imong trabaho. Nalibay ko sa gisulti ni Kanot kay nakasud na siyang trabaho. At least ba, di na siya mag-standby ug makatabang siya sa among kalisod-sad. Pero ang hanggaw, asa man imong sweldo? Bidlo sa nimong Beatrice, oy. O pa nga ko kasulti sa akong introduction. May taan na ito nimong sweldo na yun. Oh, di ba sweldo naman ninyo ron? Lagi. Sino man na magkain yung sweldo? Lagi. Unya, asa naman? Ang unsa may asa. Ang imong sweldo! Patay. Si patay, Kukuan maguday kining asa sa sunod pa magklaro na ko sweldo day. Karon wa pa ba ko kuan dia kanang wa pa ba ko kasugod sa unang adlaw sa ating trabaho. Mga wow pagkaadlaw ang akong trabaho. So gamay pa ang kubra na. So sa sunod na kompleto naman 15 adlaw. Sunod-sunod na lang. mo ba? So, dili na siniman na din yung sweldo di ay? Dili. Uy. Kanahan ba yung kanutak ka, oy? Unya, kaya naka-duty mo kag pila kadlaw. Asa may mong kita, ana? Mo lagi day. Si Mao ba? Asa mong kita na pila kadlaw? Asa? Kuan day ba? Kuan kining ato ra gud ning istoryahon. Eh, pasabta kong tarong ani kanot ni kapuya ani. Murag di naman ni maayong imuha. Ay, mayo maguday. Pero sa sunod mang pingsweldo ba, karon gamay ra man jud kay di pa man kompleto 15 ka adlaw nga ako natrabahuan. Lagi kasabot ko, ana. Pero naagyod tayo na kobra. Kaya naka-duty magkagpila kadlaw. Naauwa. Naawi. Naa makahapwes asa naman ambe. Wa na day. Ha? Wan! Masaya na! Wa na kay amo man gipainom si Paresido. Agi pasalamat ba nga nakasud mi trabaho na para si mo na pao nga una pa mo na mo sweldo among gigasto pagpainom ba sa nakatabang ba pagpasud ng trabaho nako mo na day. Adi ay, sa ato pa, sa imong sweldo, sa una nimong sweldo, laing tao nakapahimos, ang imong pamilya, wa! Sa dilang day sa sunod imo na tanan. Siguro ka nga tanan. Gamay. Sige, gamay! Kuan ba naasad ko yung gamay inilin oy. Di sa mahimong imuha na lang tanang huto na lang tanan mo kuwang sweldo na ko. Ay gabala ka, ako ray mo hatag nimo. Ihatag na ko tanan nimong sweldo kay ako mo budget. Ihatag yun na ko ha, ako mo budget ana. Nakasabot ka? Oo, day. Next time. Next time ka pa. Hutdo lang nimo sa imong inom animala ka. Sunod ha, kinahanglang i-intrigo gid nimo diri nako ang tanan nimong sweldo. Nakasabot ka? Nakasabot ba ka? Usabot na oy. Nganugong di ko. Lagi. May na maglaruhay ta ba? Aron way patay. May na kay among pagkasabot, pero ang kanahan nga kanot wa gyud mo tuman. Kay ang iyang sweldo ni abot og 6 mil ang kinsinas, pero ang naabot nako 4 na lang kapit. Asa mangustisya ani? Mao nga ako gyud sa giaway. Ikaw kanahan na ka ba? Ha? Mangayo pa ka nako, ya imo pang kuhaan imong sweldo. Di na insakto imong irimit nako. Kung kining naam ko taon ko yung mga utang sa mga trabuan day. Bisag pang tan pa nimo sa las Paresido o Paresimon. Sos, ay dalantan nimo kanuta ka. Mahibaw-an gyud nako nga imo na sang giismukoy imong sweldo. Aw, ha, ismukoy istibas sa gyud ka nako. Awa niya. Day. Oh, Oy,
Uy, Maribet! Naalagi ka pre, wala ka mo trabaho ron? Ay, may trabaho ron, Mari, oy. Ha? Basta yung ani ka, Mari, holiday, may trabaho, noon sa taon. Hala, wadi ay. Ni trabaho lagi sa kanot. Ah, Tuwa man si kanot pre, ni duty man siya. Uy. O man siya maghisgot ako nga, wala mo'y trabaho ron. Aw, di na mo ko na hangay sulti ni Rida mo. God, kailan naman yung daan nga, basta holiday kaliwagin, may trabaho. Unya, may trabaho lagi sa kanot. Ay, basig na pa si Kitiwas, tingalis nga trabaho nun. Yay, bida. Duda ko ani da. Sige, Mari, ka nang mangumbras ako, Mari, ha? Sige pre, salamat kaayo pre. Ay, sapayan, Mari, sapayan. Kanahanis kanot da. Karon ka lang gidig abot ni Masbay, kumut-kumuton pigid nang kinahumukan ni mong hanggawa ka. Bantay lang yung ka. Among trabaho, oy. Kuya, ba? apoy. Sugi kapoy ka. O lagi. Dahil, magpamasahe niya ko ni Budaya kay... Kuya, oy. Dali. Dali. Karon na lang dong be. Dali dong atong masahian. Ato tas kwarto. Dali. Ay! Aray! Kasakit ko ni mo masahe, day. Lupig ba man mo manghihilot kung maunay mangumutik? Mura magdaan, kalagot ni mo. Kay naglagot yung bitaw ko. Nunugot Ay ako. kung tilara ha. Nahibaw ko wa mo trabaho karon. Unya ngano nila ka maka ha? Ngano ni duty maka? Nagduog kang wa ko kahibaw? Kasi sa minulsulti ni mo. Kisa pa, si Marisido. Say nagsulti na ko nga wa mo trabaho kay holiday. Ay, wa lagi. Pero gipa-duty man ko, day. Double pay man gani yung trabaho na mo ron. Oh, mahimo nila. Ay mo, oy. Ano ko di? Wa mo ko di sa kadungog pag asultis among labaw nga miingon kini nga kinsa tong mo duty, ha? Kinsay mo duty ugma? Palista mo daan. Ang dili, way problema. Oh, nga kung gusto man ko magkakwarta ko. Kay sayang, double pay ko na, double ko sweldoan ako. Oh, mao ba? Mao nga ikaw, ayaw pa nas tama. Relax ang good. Cool. Kanot. Nadagit ko sa kanahan, imbes nga maglagot ko, napabugnaw gid niya akong utok. Unya, padayon siya sa iyang trabaho, insakto na sa iyang ihatag nako. Usak adlaw ana, na disgrasya si Kanot sa iyang trabahuan. Oh, pre, Mari. Presido, nialagay ka. Oh, Mari, ka nang iarita din kasi inyo, Mari. Kay si Pare Kanot ba, na-discuss siya. Ha? Usa pa ka-disgrasya ha? Napiit ang kamus makina, Mari. Tuwarin siya sa ospital. Kinuo ko, asa ba sa ospital ha? Kinuo ko ni mo Kanot. Uy, waman tao ka mag-ampi sa imong trabaho. Kaunsa naman na imong tudlo? Naputol, day. Totoo na lang ni kabuok ang rabilin. Bawa nga, ay. Wa ko kabantay. Nag-gloves man ko. Unya, wa ko kabantay nga. Gikaon na days magkina ang kilid sa akong gloves. Mao nga, nadagin akong kabut. Naputla na kasudlo mong isi ka lang diha. Ay, kablaka na Bayaran nila kung hindi ba naputol akong tudlo. Ilan ni bayaran? Baham ni kabuok ang putol. Oh, unya, 50 mil. Oh, may bayar mo. Matag tudlo. Basta matag tudlo ko na putol. Mo kung may bayad. Unsa? Kakwarta ta ni tay. Kanot nayabag ka na? Wow, bayoy. Otay, day. Baw, ano ba? May pagpaputol ko tanan akong tudlo. Hino na ay! Ipaputol gina nimo? Suwaye ha kay biyaan tagyod ta. Suko mo noon, suko nga. Ang hibaw ka na baya ha? Nga kana na lang tudlo nimo moy akong gisaligan kay kanang imo wa na esperansa dahil ay ubo ana. Nya karon imo pa gyud ipaputol? Ha? Samot nakakaway esperansa kanuta ka wa na gyud kay ayo. Ay, kablaka, day. Ni apa may dila ako. Hino niya. Naong ginikwartang hanggaw, musugot lang magpaputol sa kamot basta magakwarta lang. Mao ni problema na ako kung saan ko nintawhana. Karon di na siya kabalik og trabaho kay kuwang na magtudlo. Unya, nagsalig siya sa kwarta nga iyang nadawat. Pila raman in taon to, uy, mahurot ramang gihapon. Unsa may akong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Nayabag ng utok sa kumbana sa. Iyan na lang yung ipaputol ang iyahang kamot. Paitag yun. Unsa man og kamo ang pasultihon? Beatrice.
Magandang adlaw. Okay, Lord. Thank you, Lord, sa tanan. Salamat kay Ate si Jen. Hello, Jen. Pads Dilly. Good morning. Oh, may adlaw sa tanan. Padayon gyapon ta magpasalamat sa mga mama, sa mga papa nga nipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy sila Permi. Nya nang musta si Konsyal Rocky Destacamento sa RDD Plumbing Solution. Karon Ate Pres. diba? Naa siya sa Siboron abot. Thank you kayo. Salamat kayo sa tanan. Unya sa tanan po nato mga kisuunan nga mga bata kinahanglan inom gyud ta og Don Pepe Tablia ha. Kinahanglan gyud na kada adlaw inom ta Don Pepe Tablia. Unya sa mga dagko ang ato imnon ang Sed Panyawan Coffee Mix mo ni the best kay nato sa ato ang pagtrabaho kay nami kay nato ang pagtrabaho ana panington ta og maayo kay the best mo kay natong imnon. Unya lami gyud kay na sa tanan sa ato trabaho kay di ta magduka do na pay benepisyo dawat sa atong lawas kun minom ta sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Og labi na gyud sa tanang mga tawo ni Kuya Nick Pepito diyan Toledo. Basta Toledo Kuya Nick Pepito dong GR Pepito og ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ryan Kangki, si Ricky Asnar, Ma'am Kasmer Araraw og si Ta Lester Dan. Good morning natong tanan diya. Paimnay mo mga tawo diya ta sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Og labi na gyud sa mga tawo ni Sir Yol Julia sa Yol's Merchandise ug ni Ma'am Kasper Julia. Ma'am Nenen Moreno, good morning ni mo diha og Sir Ricardo Marino, Ma'am Los Digal. Good morning natong tanan. Father Tommy og po diha sa Inabanga. Good morning. Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan gulyat ang tanan. Nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Panyawan Herbal Capsule with mangustin para sa atong mga high blood, cholesterol nato, katong taas og sugar. Ayog si piyata pag inom ka kaadlaw gyud. Katulos sa usa kaadlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa niuto ni mo maugkapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Maugkapon inig kagabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa gadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang gatong na problema aning kidney ug UTI, di na mo angay mabalaka or makadlok ana tungod kay do na nay makaayo, makapaalibyo anang atong gibati bahin sa kidney ug UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan to makisunan nga migamit sa tuang Sed Liniment Oil, thank you gyud kay inyo tanan ha. Sa tanan to makisunan diha sa Kabisayan og bidta daw, labi na gyud sa Luzon. Naa na din ha ang tuang Sed Liniment Oil. Mapalitan na nyo diha kabong mga taga-Tondo nga namati na to diha mga Bisaya. Ala pamalit mo sa tuang the best kayo nga Sed Liniment Oil nga tinuod muwagtang sa atong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kutos kabataan, ug ilikay pagyuta sa ringgi kun manghaplas ta sa tuang Sed Liniment Oil nga anha ratong mapalit sa butika di ba kayo gili? Butika na gyud. Butika na gyud mga igsuon adto ra gyud natong palit ang tinuod gyud nga plus nga bantugan kay nga naip na matudan na gyud sa tibuok katawan sa atong Matudan, oy. mga alalay nga tipaminaw labi na. Alalay, oy. Sa butika ra gyud ta makapalit og tinuod na. Tinuod. Ang Sed Liniment Oil sa butika ra gyud nato palit mga igsoon. Butika. Butika. Doon na sa tay option gam sa Facebook gam. Sa Facebook bisitahan nato ang page sa Sed Marketing. I-type nato ang Panyawan Herbals mga higala. Nya, di nato kalimutan nga atong i-like ang page mga higala. Magkita dito na ang mga genuine Sed Marketing products. Aha. O ang mga Panyawan products sa Sed Marketing, mapalit na po na to sa Shopee. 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 Basta layo tas butika maglisod tag tayo masugo. Ano ta sa Shopee? Ano ta cellphone, no? Bitaw. Mo na atinod Shopee ra gyud mahigala Shopee ug ang butika. So may tabo ana ang Sed Liniment Oil ang tinuod yun na sa Shopee og butika Shopee. Thank you. Sabot ta ha. Sa Dr. D. Taxigam, sa tuwang amigo Gams, si Jaime makahibag. Dili na makabihag, makahibag. Sa Dr. D. Taxi. Sa Michael Aton sa Buaya, Lapu-Lapu City, o sa iyang misis ka si Jessica Avila. Labi na yun sa atong mayor sa Mandawi City, atong vice mayor, pulbida mga may entaw Gams. Ako kinang malalay gina na to. Ang ato sa kapitan sa Sumbangdako, si Muna Manatad. Muna Manatad, ang pinalang asawa ni Cap Ernie, former Kapitan Ernie Manatad nga. Konsyal Baruski. Konsyal sa siyudad? Wala.
Konsihal si Ernie sa Subagnako, pero nagpapuli si Ernie kay sa iyang anak. Kaya si Ernie, nabalik naman sa atong mayor diha. Tuwa na siya sa city ron. Tuwa naman siya dito, ha? Okay. Listen sa gigal. Ato, apilo. Tanan ng mga konsihal. Thank you kayo, ha? Sa pagsaling na to sa atong haplas, tagaan ko masanan sila, Gams. Labi na yun diha sa akong amigo yun, na si Joe Puntalusa, na sa Labugon. Labugon. Okay. Og saya yang misis, pinanggan yung asawa nga si Lita. O sa ako ang mga iyaan, Gams, bago pa ng birthday, si Uday Los, o si Los. nang Idi, o ingon man si Nangkura Ruiz. Ako gusto ka diha ng Salamat Kura. kayo, sa salamat mga- kayo, salamat diha kayo. Sa, kadapod din siya sa Labugon. Okay. Oh, day. Oo. Salamat. So, silingan yung Puntalusa. Silingan. Salamat kayo sa pagsaling nyo sa atong haplas, ha? Sid Lenement. Well, thank you. Thank you kayo. Ma'am? Thank you. Salamat to sa labi na din ha sa kudubat atong gisyuhan ganilan. Ilang konsehal Dudong Kaskiho. O sa iyang misis, kasi tingan sa iyang misis ha, nakalimutan. Si Ma'am Lisa. Yeah, Ma'am Lisa, kumusta ka mo diha katong iyang mga angels sa O si Inday Larry May Kaskiho. Yes. Larry May Kaskiho. Si Coast Guard Captain Jerome Lusada o inguman usab si Police Sub Sergeant Richard Lo. Mo ni iya mga son-in-law, mga bana sa anak ni Kuan, kapitan, ay konsehal. Kumusta ka mo katong mga angels ni Ma'am Lisa diha sa kitchen? Merna Iscabas, Caroline Andibor, Carmen Pacaldo ug Marlene Pateres. Ayaw ko magkalimot ha. Sa dili pa mo mag-serve sa inyong mga bisita kada sa mo mga bisita diha mo ana sa ilahang konsehal. Ang ato ang pagpangaligo gamit ang celebrity ko Jake Beauty. Ay, si Inday Lirami day ito bang? Lirami, ang number one nga councilor sa barangay. Sa barangay. Inday Lirami Kaskiho. Nga itong kapitan diya si barangay captain, nakalimot ko ha, Ritzel Basiliote. Bra. Sa'yo? Basiliote. Richard, I'm sorry. Richard Basiliote. Richard, okay. May yung buntang ninyo. Gusto mo na po ang celebrity ko, Jake Biori. So, complete ka na sa mga, kumplito ka na sa mga sangkap. Puro tayo, papaya extra. Doon na sa pinay, moisturizer. And then ang atong panit, tabi na nato mga kababayan, ang magpabilin kining younger looking o kutis artista, kutis porcelana. Doon na ba kami blackheads? Doon na ba yung mga katul-katul ng inyong panit? Doon na kami mga skin problems? Ayaw ka na mo sa atong celebrity ko, Jake Biori. So, ha? O mapalit naman ka ninyo sa botika. Thank you. Okay, sa tanan itong mga kaisunan, ang tuksin, mao gini mo daot sa blood cells sa lawas sa tao. Kaya itong blood cells, mao gini tao, importante kayo. Kay mao ni tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Kung madaot ituod sa tuksin nga, pundo sa atong kalawasan, porti na daghana, kung madaot ni siya, masakit yung tag-cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, uban pa natong balatian. Mao na nga kinahanglan kita mainom og Genitox. Kaning Genitox simple ra gyud kay niimnon, usara gyud ka kapsula usa ka oras sa di pa ka mukaon murag maintenance nako pwede ka mainom ani bisang do na kay maintenance pwede ka mainom kay wa man ni overdose why side effects mao na nga usang kapsula usa ka adlaw kun wa pa kay balatian pero do na kay balatian katulog yung kainom buntag udto hapon sa ka oras sa di pa ka mukaon usangan to sa duha kapsula matag adlaw gyud na unya imnan gyud na nato 8 nga to sa 12 ka basong tubig matag adlaw G Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 mo tangtang sa tuksin sa atuang kalawasan Ate Pres Okay, ang sender dato karong adlaw, Gulyat. atong sender Ate Pres kini si Adudong Inday Beatrice Beatriz. parte mo ni siya ang bana ko Ate Pres nga nakasuod og trabaho niya hibong siya nahurot lang ang kwarta kay gasto ra sa DI sa pasuod niya ang trabaho ang katapusan Ate Pres na disgrasya naputol ang iyang kamot purting guula sa iyang asawa Insa ay paputol lang yun ako dahil sa di ko mahimo kay bawa ka nga maunlan niya itong saligan kay wa na nahimo ha wa na gina mahimo yan na yung asawa sa napam ko dila dahil tadawa sorry mga kay Dila na na. Pero way unod ang iyang istorya, no? okay unod pero makalingaw po maka okay raman og dahil pag o ikaw ba be unsa man nakay mabasa diha be sabi Kani, ingno nato, okay man kay nakatrabaho siya. Apan, ang problema lang kay medyo danghag siya gamay. Okay man siya kay paningkamot siya. Naningkamot siya kay trabaho ko sa bisag holiday. Muli pa kadanghag lang siya gamay. Wa pa ka siya magduka kay mong overtime na. Unsa Apan, mao lagi pong pa siyang asawa, unsa to? Naong og kwarta. Di ba naman ay pultihon Gulyat nga dili nimo mahimong silbihan ang kwarta ug ang Ginoo? Nay murag nga ana no? Okay. Kung ari ka dire sa Deuteronomio chapter 28, nga rin na ni 1 ngadto sa 6
taas ni. Ah. Kung tahuro ninyo ang Ginoo sa tanan niyang mga sugo nga gihatag kaninyo ining adlaw, himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Kung tahuron ninyo siya, maangko ninyo ang tanang panalangin. Panalangin niya ang inyong kalungsuran o kaumahan. Panalangin niya ang inyong mga abot ug mga pagkaon. Panalanginan kamo niya sa tanan ninyong buhaton. Na, okay? So, kaning iyaha, ingnon ang punga, murag wala isa'y panalangin nga naangkon kay tinuod, gusto siya magkakwarta, pero masig nakalimot kita nga usahay nga atong kita kaning uban in fairness ubang relihiyon, no? Ang uban ultimo gani mamuubog tubig kaligo manguros man gani. Sign of the cross man gani samot pa ng magtrabaho, magampo man gani. So ang iyaha tingali siya na sobra yung trabaho, no? gusto siya pero may gusto makatrabaho apan inon tapungan naa si gamay ng taligamaan nga dili ta siya magpakulang sa pagampo kasi ako nang gingon ng uban padung matrabaho Ampo mo na siya, oh, kanang padung mo padagan sa motor mamanguros mag sign of the cross kanang padung mo padagan sa bus iyang gidriban nga na bitaw siya sige sa pangwarta kay holiday double pay apan naala siya na taligaman ikaw Mrs. ayaw pag kalimot pagpahinumdom ni Ana. Tingali ba yag nangurus siya bam uy niya nangagsiw ta tibaw. Tingali ba ya? Apa na nga po ta ng gulyat? Wala yung mga todlo. Ang sa Wala to? ito, naam ko'y dila. Ayun siya? Ah. Wa na ko'y tudlo, day. Ay, kablaka. Kay naam ko'y dila. Ngano dang iya ha? Wa naman. Nang puto lang nagkaos magkina. Adi, ang tudlo. Pero ang iya, wa na yun. Ngano man lagi? Ah, ba, silon sa'y... Alan. Siya gibati, diabetes sa siya. Ah, tingali po. Ngano Or dahil prostate sa di siya. Abot lang, do. Ay. Ngano dahil dili ka nang kamo pure mo gyud mga laki ngan mo gisgot mo tudlo dili di mandag ang kaming king. Aray. Mahimo pod. Pero isod lang wati. Basta cute. Kanang kaminggi para pahinom. Lain lagi tuno natin. Lain lagi tuno natin pero sila pa katubag. Ay masad murag di kay sa kana. Mahimo pod uy. Oh. Pwede ni mo. At ang tudlo ko no pero ako po tanang gulyat. Ngano ba nang uban nga kanang potol ni mo laki libin ang mudangas ang agtang? Ah. Yapil ko ro gamit ang agtang sa mutag bakang hinungay ana. Naupa ko no kay kapil ang agtang og ungat di iro pataw ay Ginoo ko. Hala. No comment. Ubanig pag-ampo inday, dili man ngilad ka na rin kamot ang imong bana, panayo kalimot nga ubanig mga pag-ampo ron sa ato ng gibasa, nakakamoy mga panalangin. Salamat ko na ito talaga noon. Kun ako ang paso. Diha. Armin,